Hi! Hello! Good morning everybody! Sa tanan akong mga kaigsuuna ni Kristo sa tibuok kalibutan, sa mga subscribers, sharers ug sa viewers sa ato ang YouTube channel. O belated happy Fiesta Santa Monica o San Agustin sa amo ang patron sa lungsod. O atong pagaisgutan karon ang pamilya nga atong gisgutan nga ang pamilya nga malipayon kun anaa ang pagsinabtanay. So, aduna say pamapamaagi nga morespeto sa ato ang kapikas sa kinabuhi. Good listener ta. Kung makikistorya ang atong bana, muhunong ta bisag unsay atong gitrabaho ug ato siyang tan-awon nga mapahiyomon ug maminaw ta sa iyang gisulti bilang respeto sa atong kapikas. Og dili nato siya baldahon kundo naman siya isulti, dili nato siya baldahon maminaw usa ta, no? Sunod, atong iampo ang ato ang kapikas sa kinabuhi. O magampo usab kita uban kaniya. Ug ato usab siyang iampo panahon sa adunay mga desisyon nga mga buhaton diya sa pamilya ug ilabi na sa mga kahigwaos o stressful nga kinabuhi. Atong iampo ang atong bana. Ug kanunay kitang mapahiyumon kaniya. Dili kay magmugtok ta, mag-abot atong kilay. Kay kuan singon ana ang atong buhaton, ang atong bana dili na gusto mo puyo sa balay kay nakakita siya og kauban nga nagsigilag mugtok. So ang atong buhaton nga mapahiyumon ta ngadto kanunay sa atong kapika sa kinabuhi. Og ato siyang pangutanon sa iyang adlaw kumusta. Og ato usab siyang i-appreciate kung unsay iyang mga ginahimo. Kini mao ang usa ka pamaagi nga mopakita kita respeto sa atong bana. Og ana usab mga pito ka sign nga kuyaw kaayo ang asawa or ang babae o ang kapikas. Una, magsikig complain. Wala na lay tama. Sige na lang complain sa ilang mga panginahanglanon. Dili makontento o nagakontrol nga kontrolo niya ang iyang kapika sa kinabuhi. Ako usa ko sa naigo ni ini kay ingon ani pud ko sa una nga akong i-control ang akong bana. Bisan pa ang pag-smile niya kontrolon, no? So kato dako kay ito nga pero time of adjustment pa to siya. Nag-a-adjust pa na sa ato ang pagpuyo. So, ginakontrol kanunay, pugnan pagyud. Kung unsay mga maayong buhaton, unya pulos lang yun sayop. Wa gyud mo kita nga tama. Tapos, dili pagyud mo angkon nga siya nakasala. Dili gani siya kay bawang mo suri. Og bastos siya nga walay pagtahod sa iyang bana. Usapod ko niini nga one time nagbinastos ko dihay daghang mga tao nga akong gisinggit-singgitan ng akong bana, no? So kining tanan makuyaw di ay kaini nga asawa may gani wa ko biyae sa akong bana. Og asahay magbag-o-bag-o ang mood. Mag-usab-usab. Unya makalilisang ni siya. Grabe ni siya nga mumanage siyang balay. Murag siya na lang yun ang tama. Mandar dito, mandar diri. Nya kung mo trabaho ra ba, dili ra ba yun i-appreciate kung dili sa wayon. Perfectionist siya. So, halos dili pud nimo suporta. So, kining mga sign sa usa ka asawa, makuyaw kini kung anaa sa atong pamilya. So, ug aduna usab kitay mga tagsa-tagsa nga kinaiya. Ang atong pagka-dishonesty, ang atong kanang magpasabot-sabot ta kung natay isulti ato na lang ipasabot-sabot, di na lang nato idirekta. Unya, mo manipulate pagyud ta. Maniobra ta nga murag kita lang gyud. Kita lang gyud ang kahibalo. Unya, bastos. Kung musulti gani sa atong kapikas, bastos may istorya. So, usa-usab kini ka selfish. Hakog. Hakog kay si siyang bana. Kung dunay ka istorya ang iyang bana nga laing babae, masuko dayon. Igo po ko ani. Walay konsiderasyon. Unya,
Unya kung muhilak ra ba ni, magdangoy-ngoy, makadungog ang tanang silingan. So self-centered nga kini siya lang gyud ang sentro. Gusto niya nga ang tanan niyang sentro ang iyang kapikas diha niya. Dili na mo tan-aw ang iyang bana ngadto sa uban, dili na maka-smile, dili na maka-istorya kay siya sentro gyud sa iyang kaugalingon, no? Unya ang asawa pod walay pakialam sa sakripisyo sa iyang bana. Unya kuyaw ni nga mga kinaiya. Aduna kitay mga tagsa-tagsa kinaiya nga once magtipo na ang bana ug asawa, dinha na manggawas ang tanang mga kinaiya. Sa uyab pa ginapugngan ang mga batasan nga dili maayo, sweet kaayo, maayo kay pero pag minyo na diha na migawas ang kinaiya. So nakatawa ko ani kay ako usab ko sa ingon ani sa panahon nga bag-o pa ming nagtipon sa akong bana, bag-o pa ming gikasal nga sentro. Gusto ko nga ako lang gyud ang iyang tan-awon. Grabe ko kasilusa kung magsakay ni og tricycle, kailangan mo tapad gyud siya nako. Di gyud siya pwede nga di siya mo tapad nako. Away gyud ang may tabo kun di siya mo tapad. Ingon ana ang ako pong kinaiya. Sus kuyawa di atong kinaiya ha. Mayo gani kay ang Ginoo ana nagasentro kanunay ug nagatabang kanunay nga dili gyud maguba ang pamilya. So aduna usay mga kalidad nga negatibo. Unsa man ning mga negatibo? Pagkalangan. Kung mag-ilis gani, dugay kaysa nga tanan. Ang bana ito human nag-ilis pero ang asawa langan kaysa nga tanan. Asahay malangan pa sigig istorya. Tapos mupo lang gyud kaayo siya og kanang temper, dali lang gyud kay siya masuko. Gamay lang istorya, singka dayon, no? Nya kulang siya og organisasyon diha sa iyang panimalay. Dili gay siya kay balo mo limpyo, di siya kay balo mo pahiluna sa ilang mga gamit. Og usa kini kahingpitan nga perfectionist nga siya lang gyud ang tama. Og kailangan nga ang membro sa pamilya tama kanunay sigon sa iyang gusto. O usa-usab kini pagkagahi og ulo nga bisan pasabto na di gyud kasabot. So usa-usab kini pagkagubot diha sa atong panimalay. Dili sa giingon na dili kay ba mo organisar. Gubot kaayo naga ang atong mga gamit wala organize pagbutang. So poor management, kulang usab kini sa pagdumala. Og pagkagamhanan nga siya gyud ang boss sa tibuok. Mo ni kuyaw nga asawa, busi. Siya ang boss, siya ang masunod. Kung unsa iyang gusto, tumanon gyud na tanan gikan sa bana hangtod sa mga anak. Kuyaw. So, og aduna usay unhealthy nga dili maayo nga relasyon kun anaa nato ang pagpugong nga bisan pa ang pagdesisyon sa tong bana dili siya makadesisyon kay atong pugngan. Unya bisan pag unsay iyang isulti, gusto ta nga ang iyang isulti gikan nato. Bisan pa sa iyang isulob kita ang magbuot. Okay, o kinsa iyang ikauban sa panahon nga motrabaho siya kinsa ikauban niya. So atong butan. So usa-usab kini ka anaa din na ang pagdumot. Once ana ang pagdumot sa ato ang usag-usa, unhealthy ang atong pagpuyo. Ngano man, dali lang ka masuko. Gamay lang nga istorya, suko dayon ta tungod sa ato ang pagdumot nga aduna kitay gikasuk-an sa atong kapika sa kinabuhi. Wala ang pagpasaylo, wala ang pagampo. Sunod, ana po din ha ang kawalay pagtahod. Dili nato itahod ang atong bana bisan asang dapita, yaw-yawan. Ako pud sa una, giyabo pa na nako ang iyang imnunon. Atubangan siyang mga kauban. So, sobra-sobra po tong akong gihimo. Unya, nagasalig siya. Murag, kaya na niya kung wala ang bana. Kaya na niya kung wala ang asawa. So, mao ka na ang unhealthy kung makaya na nimo nga wala ang imong bana sa imong kinabuhi ug ang asawa sa imong kinabuhi. Ug ana sab ang pagpanghadlok nga moingon ni buwag ta. Nga naman, dili ko makakita taglain. Nga naman, makakita taglain. Pero
nahiusa na ta, banded na ta, may na ta. So mana mga kaigsuunan ko, ana usap ang pagpanagmal. Nga managmal ta. Ako, usa ko sa una, maglagot kay kus kong bana, pero masuko lang ko sa kong bana kung mahupog siya. Maglagot gani ko, ako na siyang ako'y maunag sambunot. Grabe, no? Grabe kaayo. So, nagpasalamat na ko sa Ginoo nga sa tanan nga nahitabo sa amo ang kinabuhi. Iya kong gitawag sa pagserbisyo. Unya pag tawag pag yun niya nako pagka kay liturgist lang ko ato sa music. Ako ang nakuan sa music dito sa amo ang chapel o sa parokya. Tapos gitawag ko og chikiki president, wag yo ko mosugot. Permiro. No, dili ko mag-chikiki president, magkatikis lang ko. Kay ngano di ko pwede nga presidente kay ang presidente mangulo magyud kana, no? So mao to nga pag ikaduha ng eleksyon, wa na gyud ko kabalibad. Labi na may ingon ang among usa ka leko nga kung kinsa kining pangalan nga mugawas niini mao ang gipili sa Dios. Wa na ko kabalibad pero pag uli na ko sa balay, mihila ko maayo, naghilak ko, nagdangoy-ngoy ko nganong nahimo kong presidente. Di ay ang Dios adunay gustong mahitabo sa akong kinabuhi. Doon na siya gustong bag-uhon sa akong kinaiya diha sa among pamilya. So kana time of adjustment. So kun anaa man gani ka ng mga batasana sa ato ang pamilya, atong paningkamutan nga moduol kita sa Dios kay ang Dios may makapabag-o nato. So mao na nga atong pamalandungan kun anaa kana nga nagkinahanglan ang Ginoo nga mabag-o kita. So, unsay atong maayong buhaton? Number 1, prayer sa atong pamilya. Kay ang prayer mo ka na ang makapabag-o sa kinatibuk-an nga anaa diya sa pamilya. Ang pagdawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang pagbasa sa Biblia. Ang nahimong mga dili maayong relasyon tungod sa mga kakulang sa atong pagtulunan mahitungod sa Dios. Mao nga sa una, sa diha nga iyan akong gigamit sa Ginoo, diha nako yung Lord do na di kay gustong bag-uhon sa akong kinabuhi. Kay sa dalaga pa ko aragin akong kabuutana, no? Digay ko halos mutingog, pero pag minyo na mo tigre na kay ko mabangis na kaayo. Ingon ana na mga kaigsunan ko ni Kristo. So mabangis lang pug ko kung magpabadlong ang akong bana. So mao na nga aduna daig gusto o plano sa Dios kay katong nahitabo sa akong pamilya nga sobra kaayo ko mo control ko sa akong bana, gamiton di ay ko niya nga magsangyaw nga tinuod nga nahitabo sa akong kinabuhi nga buhi gyud nga ingon anak ko sa una testimony ko nga ingon anak ko sa una pero ang Dios nagpabag-o sa atong kinabuhi. Mao na mga kaigsunan ko ni Kristo nga kun anaa man kanang mga butanga sa atong pamilya, duol kita sa Diyos. Kaya ang Diyos mo'y magpabag-o sa tanan. So, change our heart, O God. So, ang Ginoo mo'y mubag-o sa atong kasing-kasing. Kung kita usab, muhatag sa atong kaugalingon ngadto niya. The more you talk, the more you learn. Ikaw ang unang makakaton. Ikaw ang unang mukuha sa imong mga kinaiya nga dili maayo. So, maayong buntag o ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel o sa sunod atong paghisgutan ang unsay mga maayong mga ginikanan